Mga igsuon, kining atong pamalandong para panigahapon, December 27, sa piyesta ni Saint John. Dili John the Baptist, kundili katong John nga apostol ni Kristo, ug maoy gasulat sa usa sa mga ebanghelyo, 2 ka letters, ug Book of Revelation. Abi ninyo mga igsuon, kini si Saint John mauni ang perfect example sa usa ka tawo nga bisag unsay mahitabo, wala gyud mibiya sa tawo nga iyang gihigugma. Well, dili katingala mga igsuon, kini si Saint John the Apostle mauni ang giila nga pinakagihigugma ni Kristo. The one whom Jesus loved. Maunang sa ebanghelyo gahapon, nauna siyag abot kaysa kang Pedro didto sa lubnganan, kay lalom ang iyang gugma kang Kristo. Well, maunang dili pud ikatingala nga kining Gospel of John generally is all about love. Ug diha nato mabasa ang nahibaw-an natong tanan. John 3:16, for God so loved the world that He gave us His only Son. Ang mga igsuon, that is the main message of Christmas. Love. It's all about love. Christmas is love. Mga igsuon, kada lakaw ni Kristo naagyud ni si San Juan. Ingon ana sila kasuon. Nakainumdum ko sa pagampo sa magtiayon kung sila kaslo. Familiar mo ani? Akong basahon ha? Itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug una-una, bisag unsay mahitabo, mamaayo man o daotan, madato mi or mawala na mi kwarta, mamaayo among lawas or magsakit-sakit mi, bisag unsay mahitabo, dili nako biyaan ang tawo nga akong gihigugma. John is the perfect example of that kind of love. And remember mga igsuon, kini di ay nga pagampo sa mga kaslunon, dili di ay ni para lang sa mga couples, para ni natong tanan, tanan nato, kita gid ni. Di ba? Naatay mga tao nga gihigugma. So may this prayer be our prayer. Akong balikon ha, itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa tao nga akong gihigugma, sa kasing-kasing ug hunahuna, bisag unsay mahitabo, mamaayo man ang mahitabo o dili, madato mi, manaa mi kwarta or mawala mi kwarta, mamaayo among lawas o magsakit-sakit na mi, di nako biyaan ang tao nga akong gihigugma. Do you remember? Sa tanang apostles, si Saint John mauray mikuyog ni Kristo sa panahon nga si Kristo na po'y nanginahanglan og gugma. Kita magkasasala ta, wa mo gitabiyais Ginoo, bisan gahi tag-ulo. Sa panahon nga siya nay nangayo sa maong gugma, kini si Saint John maunay mikuyog ni Kristo, kuyog ni Mama Mary sa tiilan sa krus. Naani si Saint John sa dihang si Kristo naganto sa krus. Ang uban wala na. That is love. Dili ni mo biyaan. Bisag unsay mahitabo, bisan pag LDR, long distance relationship or whatever, di ka mangitag rason. If you truly love the person, bisag unsay mahitabo, you will love the person no matter what. Okay? Merry Christmas! God bless!